Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malipot. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imungan nino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the Style? Ako si Diego. Ginaingon, giguba mo man ang atong pamilya, apan maningkamot ko, nga mubarog kini pagbalik nga wakanas sa among kiliran. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa tay? Oo, Jagi. Giyatog na sa diri sa imong asawa sa bahay ang inyong anak. Kay, mula ko mong kuno siya. Asa man kuno siya tay? Ay, ito mag-ikuras bahay lang. Ito magkiwas yung kisulti diri. Hindi ko off niyo mo sa hostes bahay, ha? O tay. Sige, bye. Asa lang saghato pa ingon si Marisa? Di lang ta matinuod ang niasa kong nahuna. Di lang ta, Diyos ko. Pinangog tayo kag kuya. Diba? Itong ingnan nga, inig-off na itong duty na to. Aw. May kauban kong trabaho nga doon ako. Di lang ako mo yung agad to, bay. May iputay kong gatuon sa bay. Sa akong amahan. Ayun, saragod. Doon yung problema. Ang akong anak. Gibilin na sa akong asawa sa bay sa akong amahan. O milakaw kini. Agoy. Pirme naman ko kadungog. Ngay mong asawa, sigla ka, o di mo nang masulti o asa siya. Sabi ni mo, bay. Jig. Kuyaw nga piti mo asawa na. Hindi mo naray laki. Bay Mando. Adto ko lang sa bahay ni Tate Carlo. Asa magkaroon Marisa? Asa magkaroon ng akong kasawa? Yay! Kalami sa chocolate! Sige nak. Piyayon na Miss Lolo ni mo ha, kay magsulti mi. Ay, sige nga, apo ko. Nagpasalida man ko Stevie silong. Naong nga dito ka, oh. Kay, magsulti mi papa ni mo. Olo, alis ako papa. Manaong sa ako sa Sige, silong. apo. Hingay ha.
Ay, Tay, wa ba gisultis Marisa kung asa siya? Diego, sa sinultihan o sa linihukan sa mga asawa, klaro kayo nga, kuwan. Nga unsa? Tay May karyo. kabit ang imong asawa. Tay karyo. Tungod kay mato niya. Sukad kuno ka mo nakasal o nakabaton og anak, wagi siya mubati og pakigugman nimo. Maunay iyang gisulti nimo? Siya di ang nag-birthday atong usang adlaw bay Mando? Si Adela? Oh, ay. Dabi di ba gusto lang kita siya. Madto kasi yung birthday atong higayon na birthday ko to niya. Kaya tinuod ba sayod siya nga ikaw unta atong dadon ako dito atong higayon. Sige to balik higayon na no. Kala no sige balik no. Og nabaho taon siya bay atong higayon na. Ha? Wa mabot sa ila ikaw ug ako. Ako rin abot ikaw. Oh, di tinuod ang nga imong ig-agaw ang nag-birthday. Dili, oy, sa dila, oy. Kato ko sa lingan ba? Kato akong, kato yung gila-ila ba? Sa dihang, idahati ka sa amo, di ba? Kailan ka to? O sa dihang isultihan ko siyang nag-uol ka. Nagduda ka nga may kabit ang mo asawa. Di bati mo siya kaluoy niya mo, bay? Bay Mando? Oo na, bay. Uol ka siya, eh. Oo na. Lipay ba yata sa sayo siya nga nagduda ka doon yung kabit mo asawa. Paruhan pa kuno taon baka makauyab siglain kuno taon ikaw sa minyo nakaambot lang ako sabot nga nung nag-uol pa siya sa ring gisultihan ako nag-uol ka yang isu magulano kuno ka kay dili ko siya makatugot ka magbuwag mo siya asawa nag-uol siya di siya gusto nga mag-uol ka ba Jig oo niya nag-ulan siya ay nag-uol siya Ang tinuod bay. Ako rin nakagusto sa akong asawa. Apan siya, way gusto nako. Napugos lang siya pagsugot nako kay dagitaban man og laing laki ang iyang uyab. oo ba pita no Apan doon na maunta mi anak. Bangan mo magid siya makatuon sa paghigugman nako. Nga nagbinutan maunta ko sa akong pagkabana. nya so ibahato nimo kung pasalitan masakpan ko nimo siya sakto ha so ibahato nimo anak Kung makita na ko nga may kabit gud siya, hatagan ko na lang siya sa ug mangita ko og laing babay nga ipuli ko kaniya ug paborgon pagbalik ang among pamilya nga iyang gikuba. ay bay siya dila bay siya pulis babae si mong kinabuhi bay dagam na siya dila lang pulis yung kasawa kung tinuod mang may kabit gud siya Abi ko ba o si Diego na ang niya? Ikaw man ganyan eh. Kuhaan ko na si Inday nga akong gibili nimo. Kay mauli na ko. Oy, ganyan, nagtugod yung akong anak si Diego, no? Nga kung ikaw nga ang mabuti niya, di ko ipadyan yung mga bata. Unan lang uli sa inyo. Ikaw, unan na lang. Kasi siya rin mo das bata. Ah, nahala. Maumang ka ha. Sige, uli na ko. Kay katugon ako. Ay, Ay, abi na ko si Papa Jack ko ni dili man di ay oy. Ni ako kay dadon ko na unta ikaw, Joanne, kay muuli na ko. Apan di ko no kaipadaan ako sa imong amahan. Muuna lang ko ha. Naluyang akong lawas, katugon ko. Diha na mo. abi ba niya ako apobag kung mupugos ka o kuyog sa imong mama. Di man ko ganahan niya. Pati man na si Mama. Si
Si Papa man ang gusto na ko, Lolo. Kay Juan, apo ko. Adi ay, tininin siya. Ang maaman ko, mura man ko siya, kanyang luya lawas, mura gitop siya sa kadaghan sa ang laki. Dinhinaw na si Intay Joanne mo, tay. Aduon ko siya sa bahay. Bagay pangkahay ko istorya sa akong asawa. Tinuod ko di ang tanan. May kabit ka gini ay. O, Diego. Huwag pasaylo ako. Tinuod buutan ka. Nahigugma ka na ako. Apan sa ako pa di ay nga mangita ko og laing kalipay. Diego, wag ko makaton sa pakigugma ni mo bisan doon na natay anak. Sige. Mahal ta ka. Og di ko gusto nga mag-uul ka. Ihatag ko niyo ang imong kagawasan. Magbuwag ta. Apan dili ko ipadani mo ang atong anak. Mas duol ang pagbati sa bata diha nimo kay nako. Busa magbuwag ta. Ibilin ko nimo ang bata ug ikaw na ang bahalang mo padako sa atong anak. Salamat. Kay gisugutan ko nimo, Adela. Kana tungod kay mahal ko isab ikaw, Checo. Ug kung wa man magmahal nimong imong asawa, ako ang muhatag nimo sa pagmahal nga hilabihan. Salamat, Adela. Ug pinaagi nimo. Paborgon ko pagbalik ang akong pamilya uban sa akong anak. Ug ako ang maginahan sa imong anak. Panggaon ko siya sama sa matuod kong anak, Checo. Salamat. Daghang salamat, Adela. Salamat kaayo. Gamay pa kayo ba? Tungod kay virgin ako. Ay, pagkamot ko kumot man na ni mo kong boobs. Pinugli ka lang na, Checo. Huwag ko niya akong grief, ha? Palagatos kay good, anak. Ngano nga na magustuhin si mong asawa, uy. Nadako man ta kay na ugtaas. Pwede makatry o kikap. Ang suwayon ko ni Bi, para sa to ko nakitaan, Bi. Ani. Tilapan ang tumoy. Mami, aday, uy. Try na ko, ha, para sa ko nakitaan, ha. Hapit ako. Dali ragay ko. Ano ko nigugutin si mo, ha? Sige. Agay, uy. Bago pangay ko ni ingong virgin pa ko, mga let agay. Chico. I love you. Chico, I love you. Chico. Human sa nitabo namon ni Adela, iya dayon nga gida ang iyang biste sa bahay. Og naglibin mi. Malipayon kay ko uban niya. Kay diha ko niya matagmitami ang matuod nga pagmahal o paghigugma. Siya gyud ang matuod nga nagmahal kanako. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Jigo, dinhiling tulumanon. What's the style?
Siya gyud ang matuod nga nagmahal i-style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.